problema din mo dayon si magkagka ng kondiha. Kung gusto man hindi ka makikino, makigubog, ano, sa akuha na lang, sa ka nakikinuman pa dito sa uban. Sa ilungan na lang gud kay unsa man nga kining kasing-kasing nako nga dili man gyud ikaw ang gipangita gyud. Yun, ingon pa ka nga hubog mo, wala ninyo itong gituyo ka. Tinuod lang wala gyud to na magituyo. Itabo lang to siya kay Kay, basta balo na ka. gusto pod nimo. Yatag man ako nimo tanan, wala man ko nagkulang. Kwarta, unsa man nimo kinahanglan. Bisan pag ihatag nimo na tanan bisan pagdagaan ko nimo bilyon di gyapon kay wa ko nalipay sa imuha. Dili ko akong kalipay. Dili akong kalipay nimo. Anong naabot ta ng unom ka tuig? Sa una, okay man ta. Karon na bag-o yung ka ba? Kinsa man yun na imong gipa? Wadkuan sa kuha. Ha? Tinuod lang gyud no. Munang dili na jud kinimo kaya nang murag dili na ko akong kasing-kasing ba dili na guro haong para nimo. Dili haom. Sa una, gabuot-buot ka. Ako untay dili di mo ba? Pero imo ra yung kagi. Sakit kay sa kuha ba? Lalaki ko pero sakit. Sakit mo pud sa pangapat kaya 6 years gud ta nag-uban pero unsa man nga pasensya na gid kaayo kay nabuhat na ko to. Sakit kay ba? Wala kang yung kakabalo sa pagibati ba? Kabalo mo ko sa mga dibati kaya na-feel pud ka pero pasensya na gid kaayo gud kay nabuhat din ako. Sorry lang kaayo gyud. Paano ba kung say posible nga mahitabo sa kuha ni? Mag-move on ko, di ko pa move on kay na. Daghan kay tag nabuhat, daghan kay tag kaagi. Kalimti na lang itong memories na to kay. Hindi na gid ko mo Para sa imuha, dali ra kay kalimtan sa kuha. Grace ba? ay sigon kuan ba? Hindi na ko ang gugmaon kay nakabuhat na kog mali sa imuha. Sorry kaayo. Hindi na gid ko pwede gugmaon. Sorry kaayo. Grace, Ayaw lagi ay na, wala tama na. I-stop na nato ni kay wala na. Nakasala na ko sa imuha. Sorry kaayo. Sorry na kaayo. Nakakita pa kag laing babae nga para gid sa imuha kanang tama gid yung babae nga gugmaon ka, di ka pasakitan. Ayaw na ko kay nga wala na ko nakapasakit na ko. Kaaya sa kuya, uy, asa ko na to? Grace, kinsa na? Si Kwan, wala. Si Kwan man na si. Dali ko ba, mula ka Kwan, ko. wala. Unsa man na ano inyo mangkung kanan? Wala si Kwan man ni si imong sa Kwan. mali. Uyab na, Isa ka bay. kinsa pud ka? Uyab kong Grace. Uyab pud ko niya. Ako dahil imong kuha sa kuha. Ha? Ingon ka wala kay. Abi ako si. Ako na imong Ay ginakaw si na kuha. Kwan naman na. Kwan ba? Si kuha naman na. Kwan. Ha? Abi na uyuan nimo. Ikaw ba, manguha kay katungod pre. Oo, kay nalipay ko sa imong gipan. Ikaw po, saan naman po imong gipamita sa lalaki? Gihatag naman ako imong tanan. Kwan nang bod din yan dati ka wa ko nalipay sa imong hang. Wala ko nalipay sa imong gyud. Tinuod lang. Dagan na gihatag sa ko tinuod pero sorry kayo. Ana mangud siya bay nga wa siya uyab mo tong. Kauyab mi wa. Uyab Uyab de. ko ka nang bakakong kay nang bayhana na. Loyal man siya sa kuha. Honest siya. Paano ka naging honest nga uyab ni ani? Uyab pod mo. Naglibog gay ni kuno ngano. Uyab mi na. Basig dili mo uyab, basig lahi to, basig iyaro to igsuon. Ano ba? Grace. Unsa man? Gunong magit. Tara na guys, tara na guys. Kung kuha na ba ya? Sama. May respeto man? Usa may problema nimo? Ano mahuwa magkatungod? Uyab na ako siyempre, Tarungwa ko. Eh, kung kuha na ba? pagtarong ba? Kung pag nalipay Hoy, asa naman po mo lagot ka ninyo, oy. Ikaw, mas dili ni maingon anig dili tungod nimo. Ay, singkahi bay. Sa muka, wala dyan ko kasabot ninyo. Bangsa gusto ninyo, mubi ako ninyong ruha. Ay, ayaw po, ayaw po. Bakit ano ba yan na pre? Dili ni dapat igugmaon ba? Wa ka kabalog, uyab ka nga uyab mi. Siguro ganakan ani ba kasunay. Balay ba na ako, uyab day mo? Ilam na mo, be, ilam na mo. Ano may gusto ninyo? Ako ani. Asa man yun, Grace? Asa man ka? Mukuyog na yung kanang tawana? Kung inanin yung buhaton na, wak dyan ko'y kuyugan. Ako ani. Ako ama na. Ano ka? Ako ani. Ako ana. Nakakontrata ni sa kuha. 10 years. Grace, Ilam na mo, be, ilam na mo balagot. Ay,
Ay, kung tulo-tulo ah. Sunod. Unsa man, mulakaw na ko or magaway pa mo? Ayaw, ayaw. Kuwan pa na. Tara. Ay, ay. Grace. Ikuha. Sama. Usa. Tara na, Grace. Biya jud ko ron ninyo ba? Tanawa ron. Nauna ah. Kanang gipuy-an sa imong inahan. Tara na, biyahe na. Tara na. Ano? Sige, sige. Usang ka. Ano lagi mo sing away lagi lagutan ninyo nga naman. Ay, tulo-tulo ah. Ay, tulo-tulo. Kanang gipuy-an sa imong inahan nakuha nang Bisan nagpalitan na. pag-imuha na, bisan pag-imuha na. Wa kay labot. Biluon lang ka nang. Sa Yung kuha. tangagatag mo sa iya. Kaya ko na ihatag. Ikaw po, ibo paladi po good kay So kambugiro kayong tawhana ba? Dili Kana, man na- Grace, wa pa ka na utro mo ka Oh. isig ko andiha. Tanawa. wa pa ka na suwito Mas anang una tao. pa kaya daw ka hambugino kay sa ko ah. Ikambyo ko nimo ana largo. Kanang kwento sa ambi na be. Ambi na. Hatag bawi, kagyatag na nimo sa kuha mo. Saan na ima? Uslan man. Ambi nang kwentas. Ako Dili nang ko. palitan na. Pila may kantidad ng pintas nimo? Awa ra ko diya bay. Sige. Saan? Mo awa ka diya dili bay. Awa diya bay kung di ka gusto. Saan? Mapuno ko. Awa diya ba? Ay, kukuha ha? Yung una kong kuan. Hindi. Unsa man Grace? Ha? May eh. Unsa man Grace? Sige, unsa man? tulo-tulo ah. Kuyog na yung kaning tawhana? Atas ito. Kuyog na yung kanay? Final decision ako be. Kuya mo. Atas ito. Pag-unsa mo. Final na gini, final. Final na ning decision ako. Sige, kung kana. Sa iyahan ako mo kuyog. Kuyog saya pero ambi na akong rilo ha. Ako ang Ihatag, nagpalit ihatag na, ana. Grace, ihatag na, ihatag. Para dalo ni mo rin. Sige, palit ana. Mo Ihatag, niyo. ihatag. Ay, Ay mo sanina ako anang pinalit. Ha? Kumot. Oh, unsa? Kubuha na. Mahal kay na. Pag 500 nang isa na ba? Para pong pantalon ni mo. Relo ni mo. Ang relo. Kubuha na. Pila may kantidad na anak. Murag mahal kay na. Kanang sanina kuha na ba? Oh, kaya man sina, subuha. Mahal ka nang sanina Buha, na buha. 500 ang isa na. Oh, kay batasan, mangwinta ka sa akong uyab. Ya. Sabi na nagpalit Ah, ana. Rino, gihatag na ko si mo. Yuri nang sanina na ko. Gihatag buha. na siya ha. Dili lang tayo mo na ani. Unsa may kuno nang Ano na, kuwan? isa ka na.